lang duha ka luwag. Personalized nga lechonan guys. So kini siya i-assemble lang ni siya sa metal drum diputol dahil gibuhatan siya og base o tiil patungan nga dayon kini siya sprocket dayon sprocket ko dire para sa dati tuyok dayon kini ni wiper motor ni siya na 12 volt wiper motor konektado dire sa 12 volt battery. So mga na iyahang kuan function
Nya dayon kining kuan, kini siya depende sa gikusgon, amo na siya adjustanan. Diba kabantay mo ana kana mga sakyanan ang wiper ana na may low, medium, high. So kining tulo ka wiring mara na kuan adjustanan. Ali tap. Kung i-tap ni dito, medium na. Kung kira i-tap dito, manay high. I'm an icon, man. And my girl about a 10. I should fuck her in the Benz.